Ang bunta guys. Alot ito eh. Naagli ko karon sa wala ko karon sa balay. Okay, tagaan ko. Ay, mapalit ako kuan. Mais nga yung agulo na to. Tagaan daw ko. Tuon. Okay. Tag-iga-iga ulit. Yan ko pa tayo medyo bitalit eh. Oops. Nagapit at maabot sa balay nila para makapangayo ka og ula ng amo eh. Pangayo kag Agito. Apto pa itag taligsik. Usa man niya. Hindi ka na pangayog mais ron. Hapit na sa maabot sa balay nilang nakabot na ta. Wow, nice mga tao. Ayo, abli ko. Halo. Tara, abli ka silang balay kay tagaan nila og kanang brush. Sulod ko. Kung silang balay. Okay. Mga yumig ko. Ayo. Guys, na may diri sa ko ang balay nila ng antique kay tagaan ko nagmais. Maray. Tagaan ko nagmais. Salamat sa gasyon nadawat. Dong agon na diri siya. Aga, palitan mo dito. Okay. Salamat sa mais nga gihatag nga ng agonon. Oy, nakadawat ako mais. Kadawat. Hey, pangatag sudan be. Kami lagi na yung sudan. Nakag mais ng agonon. Kung agon naman yun niya. Hinog na niya? Hinog na niya? Yung agonon nga mais. Thank you sa mais nga yung agonon. Uli namin. Ako nilag mais kip ka. Naglungag. Nakakuha na taog bugas. Mais nga yung agonon. Karo ba? Makaro ba? Kung agon tani unya. Para kano unya. Hinog naman daw nito. Kita ko ganiya sa kuan. Bagong agilap. Hinog man pero. Ay gagmayon yung mais pero agon tani gamit kay bukag mais. Nilong ang. Itong mais. Nilong ang tuning ang sa langis. Sana natin ang mais gamit yung agon niya. Ito na yung agon niya. Mga ogto siguro. Pang snack ba? Okay. Parang ginatawag nga mais. Ubay good. Salamat ya. Kaya may taong nilungag mais unya. Ang agon to niya unya. Papa here? Yes. What is Papa doing? What is Papa doing? Scissors. What is Papa doing? Get scissors. Papa. What is Papa doing? Wow! Scissors. Scissor din na. Is that a scissor? Daya is so loud. Saya is so loud. Where is Saya? Daya crying. Saya is crying. Where is Saya? Where is Saya? Dan na ba batoy? Ha, Papa? Si Bubu. Asa Papa? Asa Papa? Aman Papa? Si Bubu. What is Papa doing? What is Papa doing? What is Papa doing? What is Papa doing? What is Papa doing?
Ay, naabot na akong namalit og siomay. Pwede pa slag siomay. Yes. Ako di ablihan? Ano yung alcohol? Pila po ni? Pila ni? 165. 165? Hi vlog, namalit din mi og siomay kaya mo... Saan siya? 60 plus 6 pieces. Nga siomay. Mga Koreano, Japan kay Bisag Ligas kay kaya ba nila kaon? Ano? Ano kaya kaon? Ang? Iso di paak ba? Say pa, lisod ang. Chopstick ba? Iso di paak. Basta Ligas. Op! Ano slipper mo? Ano? Yeah. Tila po ko guys, lari ka bala mo tilaw. Hello pa nino. Hello. Hello pa Tila po ko. Siomay namang giluto na mo. Gi-fry na mo instead of gikuan. Tila po ko, lari ka bala. So nato na diri isaw-saw. Sausaw natin. Let's try. Ano ta mama? Dami ka na siomay nga magluto. Pagod ba? Ha? Aman. Pila po na? Dami po, Jay. Chili garlic. Wow. Dami ba? Pagod sa araw nga. Ang ako dyan na mo. Ay, ito yung tako ng tuyo, babe. Di po, Jay. Oh, hi. Hi vlog. Nangaon na mi vlog. Siomay o chili Siomay rice. garlic. Show my rice. Siomay rice? Naman kini siya rice. Show my rice. Gusto ko siya may rice. Napon mi chili garlic. Halang-halang. Pila akong palito ni? 165. Di ba kung sa tindahan ba? 35. 35. Pila ka buhok? 5 ka buhok. Pagod. Bisaya. Tanaw cellphone bi Bisaya. Sige tanong. Ano si Turtle, si Bibi Bisaya na ay Turtle. Yaya ah. Diba ha? Where are you going? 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 Oi? Hold ang gatas oh. Hold. Hold. Hold ba? Hold ba na? Tindahan. Tara, oh. Oh, ito kuya,
Mm. Hey Google. Sige, dumi yan. Neander, imong heater? Init. Ilan mo? Hindi ba? Neander? Hey Google. Na, hey Google. Hey Google. Sige. Ikaw na lang ito. I-rip sana. Dito na na. Ya, ikaw siya. Duh! Sa. It's you? It's Zaya. On the TV. Pray. Zaya. Dre. truck saved the day. Time to clear away all these rocks. See you all soon for more fun and adventure at Gecko's Garage. Welcome back to another lovely sunny day. So ready. He's going to finish making our sail. He'll soak up the sun's energy and turn it into clean power. Hello.
You're all dirty. And we only cleaned you yesterday. Never mind. Splish, splash, splash. Hala, tanaw saya salida uy. Sana saya. Hala, tanaw salida saya. Amo gray. Amo gray. Amo gray. Uy, asa mo uy? Sama ba? Gusto mo? Asa mo? Asa mo gray? Asa mo, Gray? Gusto mo? Asa mo ba? Asa mo? Asa, where are you going? Where are you going? Where are you going? Huh? Buying hotdog? No ba? Where are you going? Where are you going? Where are you going? Where are you going? What are you buying? What are you buying? What do you want to buy? Gray! Gray! What do you want to buy? What do you want to buy? Ang design. Kung saan yung palitod? Kung saan yung palitod? Buwa ka mong gulo? Di ka itsaya? Dude, anak. Itang. Pabisaya kay tanak. Ate ba, tilawan ni ba? Uy! Lo! Dili mag... Lo! Dili saya. Tika! Alit na, Gray. Gray, nay motor. Saya. Pork soup. Yummy na. Pork soup. Gi, sit. Kalami. Saya, makikita ko eh. Itrapo pa dyan, di naman siya. Kwaon dyan mo na yung kwadra. Lo, ni wakwak! May ghost, lo! Dali, kinay mo tayo na. Ay, Daya! Alin na, Gray. Ate! Hoy, dili mang labay, ha? Ay, Daya! Hoy! Daya ka, ang galing na. Ali na kuya, dali kuya, dali kuya. Kita na lang kuya, dali kuya. Dili ka bola. Ali kuya. Daya! Daya, come! Call saya, call. Daya! Come here, saya. Call saya, call saya. Daya! Come here. Come here!
kuya, dali kuya, dali kuya. Kita na lang kuya, dali kuya. Dili ka bola. Ali kuya. Daya! Daya, come! Call saya, call. Daya! Come here, saya. Call saya, call saya. Daya! Come here. Come here! Ay, uy! Uy! Ini lagi buka. Saya sige makagsunod-sunod sa mga kuya, oy. Papa, flower. Hindi, unsa na? Flower. The flower. Wala flower. Wala na. Surut. Ay mo. Wala. Ini lagi buka. Saya sige makagsunod-sunod sa mga kuya, oy. Papa, flower. Hindi, unsa na? Flower. The flower. Wala flower. Wala na. Surut. Ay mo. Wow! Papa, flower. Nababay na si Dada. Sakay na bubun si Dada. Babay Dada. Mahal motor ha. Wow! Papa, flower. Nababay na si Dada. Sakay na bubun si Dada. Babay Dada. Mahal motor ha. Di kini motor.
Hello! What's that? Bike, ay, atubang. Tanaw dito, Hello. tanaw dito. Tanaw dito. Bigyan na yung motor. Ayaw pa. Ayaw pa. Kita na. Hello! What's that? Bike, ay, atubang. Tanaw dito, Hello. tanaw dito. Tanaw dito. Gray, oh, kani suot na slipper, Gray. Hey! Rimar. Buto sa dalunggan. Flower sa dalunggan. Buhok, magyud. Sister, nandito. Ayaw pa. Tanaw ko sa alam siya. Moy tatamo. Ah, Barbie. Gray, oh, kani suot na slipper, Gray. Hey! Rimar. Buto sa dalunggan. Flower sa dalunggan. Buhok, magyud. Sister, nandito. Ayaw pa. Tanaw ko sa alam siya. Moy tatamo. Ah, Barbie. Picture mo? Wala, gipicturan ka ba na? Kasi color na nagbago niya eh. Ay na. Kami. Wala ka sa training. Ang dool siya, bilang kiyatag niya. Yun ang ko ka-sweet niya mo. Ano, grabe ka perfect ni mo. Ay, tiniin po ni. Kalimutan na siya sa pagutong bagay ka lang. Nasaan na? Masamad ka sa tuwa. Unsa man na? Maraton, yun siya masangsakin niya ang motoray. Ah, gajakit. Gajakit pa naman niya pa ako. Maraton siya. Gray! Where are you going? Bibisaya, asa makapaingon? Amon paingon Bibisaya. Ay utan. Huwag mo paingon. Nakakapaingon. Asa paingon Bibisaya? Hello. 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 Subo. Gusto mo ka pa i-clinic ya? Kumusta man? Hello Hello eh. Luahan. Hello eh na unya ni uli. Ah, gusto ko Jeffrey. Oh, upuan. What are you doing there?
What are you doing? What are you doing? What are you doing? Unsa kayo? Unsa kaya? I know you, Mama. I want. You want what, Mommy? What, Mommy? Work, mommy. Who's inside? It's Mommy. It's mommy. Where is your papa? Papa, here. In the room. In no room. Who's there? Mommy there. Mommy there. You can see door. You can't see. Mama. Dug, dug, dug. Yeah. Dug, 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 dug. There. Babay na dada, babay dada, babay. Bye-bye. Babay dada, wala na. Natito, biraha ko. Dito. Natito, biraha ko. Careful. Slow. Slowly. Papa, uy. Uy. Where are we going? Where are we going? Asa mo na paingon? Dito din na. Narunga! Oh! Narunga! Ay, na. Gisi po. Sikad. Sikad yun. Dili, kinikuan, naikuan oh. Dilita. Uy, dali kini motor. Dali. Sipa ba? Lagi, sipa. Tiil. May sikad. Sige. Taro nga pod. Gi sipa na, gi. Sipa gyud. Nga sikad. Gi sikad pa. Sikad pa gyud. Paingon. Ya. Ha? Ano man? Naay kuan. Naay babag. Di. Diri. Dira paingon. Diri. Ito paingon kay tubig, ana. Good, very good. Ayo iko andra. Diko, diri. Ayo amang paingon. Diri. Ana. Paingon. Liko. Hup. Liko na. Oh. Liko. Isa kaysa imong tiil. Giliko. Uy. Sige, isa kaysa.
Liko, diri paingon. Diri paingon. Na. Diri na ilang hinay kay matumba. Paingon. Tarong pagliko. What's that? I don't know. Ay, pambanggain. Umsa. Yung mong banggaan. Look. Rock beaver. Rock. There's rock. Ano pa ingon? Padaplin sa na tubig. Lunin mo to, bunta ka. Hop! Kasi baligyan na ito. No! Ito! Mana? Sikad yun! Ang tiil! Sikad yun! Sikad! Ang tiil ito na! Sikad! Makapay! Drilig ko! Na! Sipa! Sipa gyud, sipa sa tiil. Sikad! Gudang manok sa ama. Sikad! Nang manok. Manok tagawas. Papa sa taas. Sikad, tiil. Sikad yun. Oh, sikad yun na, sikad tiil. Luto ka pa po eh. Balik. Balik diri, kikita mo ka pa po. Sikad yun. Sikad tiil. Sikad tiil. Ay, papagliko-liko. Matumba ang kuan. Saan mo? Lutrawa ang dugi. Basta ang dugi. Uy, yun sa kadiya to eh. Yun sa kadiya. Yun sa siya diya. Wow. Hala, may pato ang iro. Hero. Di na. Sikad. Nyara ka na yung motor, nyara. Stop, pause. Liko. Oh. Sige, dali. Right there. Sige. Where are you going? Saan ka paingon? Tiil, butay mo tiil. Sikad. Sikad yun. Sikad, tiil. Kung sa siya dira? Gaon sa ang dog? What? Gaon sa ang dog? Dog doing there. What are you doing, dog? What doing dog? What are you doing? May motor, padaplin, ali. Ang ganyan motor, oh. On. May padaplin. Right there. Maigo ka. Right there. Right. Hindi, tingin ka mo, There. Dire po, liko, paingon. Liko. Oo na, tiil, butay mo tiil. Realize na ta. Oh. Butay mo tiil, na, tiil. Diri. Na. Paingon. Saan mo ka paingon? Sulod ka? Sulod.
Sulod. Lingkod. Asa mo na eh? Lingkod ba? Lingkod. Sit. Lingkod. Ayun na, isulod na itong bike to. Isulod na ang bike. Stop na. May kapoy na. Stop. Oh, ato na papataas. Ato na papataas. Where have you been? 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 Asa ka gikan? Asa gikan? So gikan? Sa gikan? Where have you been? Where have you been? Sagikan. Sagikan ba? Sagikan. Part sound? Part dito? Sound ka? Now, Ikaw na fart, nana? I prank you. Ah, you prank tita? You prank tita? Tata. Ano ba? Man, Not what they expected, but didn't expect it. saya. A real surprise. Uy, Surprise. aslang gede. Aslang gede. Uy, aslang gede. Ano mo kung Uy. Semua No, that's not crooked this way. Go to the... Oh no, this way is even more crooked. I'll show you. Oh, this is... Ay, ito guys. Kauntag. Eh ba? It's always good to stretch before... Kauntag ice cream. That way you'll be much Bago less likely to papaniod to. I'll do it from now on. Me too. I got it. Ice cream. I can't hold on for long. Dim, ice cream dim. I'll call for help. Hold on, Peter. I can't hold on for much longer. Hide. Start hiding. Start hiding.
Help, Saya, help. Saya is hiding. Saya is hiding. Saya is hiding. Kuya hiding. Kuya hiding. Dirty. Dirty. Dusty. Dusty, dirty. Hello, gilabay. Put it back. Put it back. Put it back. There. Put it back. Put it back. Ayun yung nilalike mo, di ba? Oo. Hindi, effective ko kasi sa mata. Hindi ka mata ko. At eto. Ay. Okay. At eto yung pinaka. Meow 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 like that. Meow meow meow. Ikaw, eat rice na? Hey. Rice ba? Eat ka rice? You want eat rice? Rice? Yep, yep, yep. So, ang gagawin natin ngayon is, tatanong tayo sa daddy at kung siya ay magsisinungaling, malalaman natin. Okay? 3,000 na lang. And now, ang magsasabi si Mike. So, depende sa inyo kung susuportahan niyo ba ang daddy. Saya? Lupa na tayo ng Ikaw na, Gwen. No. Eat rice ba? No. malalaman natin ang Saya? Your card. Your card full. You're scared of me. Gin, Angin. Anak mo ba si Celestine? Anak mo ba si Celestine? Are mo. Amo. Na, ato man sila syudad. Kabalik ta kaw. Maglag-laag lang. Uli na ta kaw. Laag bud ta. Kakuyog uli na ta. Uli na ta. Sila ra laag ko, laag bud ta unya. Ay laag ta, laag man sila.
Naglaag ko ta si Gray din. Wala mo mo. Ikaw, uli na ta ka uli. Ta Gray. May laag oy. Wala may laag. Ano to papakaw? Ito papakaw. Dali. Ito pa. Ito pa. Ito sa room. Ikaw, ito na.